Dili Magduha Duha sa pagpasaylo bisan pa sa lisod Pasaylon ang Isig Katawo. Kini ang naimong painom-dum sa subispo sa Archdiocese ang sabi sa Archbishop Martin Sarmenta Mawa di dinilig kaupat kasimana sa Kuresma. Kini ang painom-dum nga mupasaylo ganto sa man bisan pa ni Antong Lisod na taganong nga pasaylo di nagipinunuman ang mga Matuohon nga pinagi sa pag-ampo pangayon ganto sa Ginoo ang grasya nga magandasing na paghatag o pasaylo sa tao o sa mga tao nga lisod pasaylon na ang pagpasaylo o pagkaalib gikan sa mga kayugot nga gihambing nga gihimong salita na nusab sa arsobispo nga si St. John Paul II nga mipasaylo sa tao nga buot mupatay kaniya sa mga sa tapapa nga gihalog niya kaniyong gipasaylo busa nilibaw nga panahon sa Kuwaresma giya painuduman ang matag sa nga doon ay kalipay kung andam nga mapasaylo sa mga makasala o sa mga nakasala ka nato. Kaya ginuman ang unang bihatag o pasaylo ka nato o bihatag siya gumba bisan pa sa itong pagka makasasala. Doon ang parents bishop pamawad nga may munta kining masunod ganto sa mga Matuohon ang imo sa Ginoo ang pagpasaylo nga walay limit o paghatag o gugma bisan pa ni Antong nga naghatag o kasakit o kagol bisan pa ni Antong mga dili ang ayan nga tagan o gugma aron mahimo ang kasuko ganto sa gugma ang kagubot ganto sa kalinaw o tungod dili mapuyan ang kinabuhi sa pagkabanaw. Aniha ang apayag sa Arsobispo sa Archdiocese na Usamis Archbishop Martin Sarmiento Hamawat Dili. This season of Lent reminds us that there is joy when we forgive those who sinned against us. We forgive because God loves us first and He loves us even if we are sinners. Thus today, be imitators of Jesus, to forgive without limit, to love those who cause us pain and sorrow, and to love even the unlovable. So ang tibikamahin sa payag sa Arsobispo sa Archdiocese of Zabis, Archbishop Martin Sarmiento Hamawat Dili. At sa Santos Gamisa, ang ipahigayon niya sa Metropolitan Cathedral sa Imaculada Concepcion sa Dagmayan sa Zabis. Alang sa DX 37 at Jukampana, Radio sa Simahan, WDO Show Manuel Rodkin Sr. Dadag sa Dagmayan.